Merry Christmas, no? Buhok na ito ang Christmas in our hearts. No? Mula dito, kaya na ito, matigaw na, naghahanaan ng ano, naghahanap ng mga kanta sa Pasko, maglamig, ano ito pumate. No? Dahil na rin ba? Muna ay tawag na bunga sa Pasko. Tinawag na mamunta ka na ito ang mga butang sa mga singkasin mga every time na kanang ako ang matikon na magdumog na mga kanta sa Pasko, usap na ano tayo yung tak ng matikon, no? Kanang hindi na bati yung kumulanan, hindi tayo bati kaluya, hindi tayo bati yung kahadlo, kumulata yung bati yung hindi tayo kumulaka. Ha? Tama. Tama na ba? Siguro ka na akong pagtuwa. Kurang pagiging siguro ka na akong pagtuwa. Muna nga, kinahanan kita o simbahan. Kaya wag kita simbahan, luya kita sa mo, kaya hindi man ito mahatagan ng mga positive na mga istorya. Kaya kanahan ako mag-retes na nagdalaan. Dahil, siguro ako, namatay siguro, namatay siguro. Maot ba? Muna yung usara makakawal sa una-una. Ngayon, sabi na, mawagkukwak, mutuor ba tayo mawagkukwak ngayon? Nanawa niya, hindi healthy sa tuwang pagtuo. Mawala kita itong pagtuo. Muna nga, niining at Domingo mga igsoon, kinahanglan na doon tayo masakta na ito kung saan ngayon ang ginoo ka na ito. Muna natin theological Sunday. Theology, pasagot na pagpasagot kung saan ang ginoo. Although, dili na ito matukat ang ginoo mga igsoon. Tungod sa mga kasulatan, kung nakita kayo sulayos na gawin na rin kayo na ako ang nahibatan kung sa siya sa kong kinabuhi. No? Mga nini na Domingo, importante kayo ni nato na mahibaluan kung sa ang liho sa Diyos sa kong kinabuhi nini na kong iglesia. No? Karon mauli ang final na Sunday about Kingdom Time. Na ang Diyos padayon na upan ka nato, luyo sa pagalakan, luyo sa palisdanan, luyo sa crisis ng ginabuhi na ang ginoo niya. Kung doon na kita ipagtuo. Mga ganyan, utakon, tulog ang importanteng butang na angay na tumasaya ng sa Diyos. Una, siya ang bubuhat. Simple. Siya ang Diyos na naghahatag sa ginabuhi. Ini ang pinakauna sa akong pinaka-basic understanding about God. Ang atong teksto diha sa Juan, ipadayan ni Juan nga si Jesus mao ang walay katapusang pulong o mipuyok uban sa mga tao. Uban na sa ganong panahon, pinaagi sa Espiritu. Kung atong tanaw ng history, hindi nga sulat sa John, nahisalat niya siya panahon sa Roman government sa Israel. Gina-address nili nga ito sa mga katauhan na dili mutuo na Diyos si Jesu Cristo. Mga Hudyo, dili mutuo nga si Jesu Cristo ang ipadala ingon nga Mesiyas. No? Ang pinadala gikan sa Diyos na Amahan nga dili natin makita. Mga ingon diha sa verse 1, sa wala pinabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Diyos o ang pulong Diyos. Kini si John, author ng gospel, na-influence niya sa Jewish myth story, Genesis, the creation story. Myth na siya na story na ang Diyos yung nagbuhat sa kalibutan. Kung siya naghatag o kinabuhi sa mga puyo ni purely Jewish tradition in text. But ang John, nagsugod ni siya panahon sa Grego ng mga pinungan sa Israel. Okay, panahon sa Genesis, mga Hebrew na, kaya kini sa ang John ng panahon. Muna mga Grego na nagsunodihan. Around 80 to 110 Christian era, plus minus 10. Kung masaya-saya na about history. Kung mag-isay-say diha sa Evangelyo, kasi si Cristo may naghatag usap sa kinabuhi kung kinsa ang dawat sa iyang pulong. O in Jewish concept, God is the greater friend of woman. So ang tinuuhan niya is Jewish Christian.
mensahe, ang ituon ni Yesu Cristo, mahalaga sa kinabuhi. Not physical life, but spiritual and everlasting life. Mga igsoon, sa importante kung hulag ako kahulugan, ang kiling ato kinabuhi ng ihatag sa Ginoo. Kinahanglan ato kiling ipadayag sa talang kauban na kita, bunga sa Diyos, or we are a perfect model of God. Kinahanglan na ato gamiton kiling ato kinabuhi into Christian purposes, moral action, tungod kay ato mang gidawat si Jesus, ingon nga mga ulo sa ato kinabuhi, o ulo nining mga iglesia. Mao nga mga buyog na kita sa kinabuhi nga bulong sa may nundan ng kasinatian, tungod dili na kita sama kanilang itong kinabuhi nga walay plano. Dili na kita karoon nga na kinabuhi nga meaningless. No, dili na kita karoon nga ang kinabuhi nga pulos sa adlo, pulos sa reklamo ng mahuna. Kundi bagong pagbinuhat na kita diha Yesu Cristo. Mga atong isabit, itugyan ang atong kinabuhi nga sa atong Ginoo nga siya ang yun. Mo'y magabuot na ining atong kinabuhi kung wala nilain pa. No, mga usahay ng hadlok ka mamatay. Humikan kayo wala na atong sacrifice na atong paglingon na sa Ginoo. Eh kung atong sacrifice na atong kinabuhi nga sa Ginoo anytime, hindi kita mahadlok o manasigong kita sa pagkigluto kaniya, pagkiglasyon kaniya, tungkol kay siya dunay naghatag, kung siya naghatag na itong kinabuhi, walay katapusan. No? Mga karoon mo ang nagkanta nga kanang sa nagkatahagan nga sino ako? Bago sa mga kanta na no? Ano first time sa niya nga hiram sa Diyos, no? Ang aking buhay. Hindi na natin nagtahon kayo, tingog. Hiram sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninagis na ako'y sila, ngunit salamat dahil may buhay. Kana, dilita, purma kita'y buot ba na? Kana, dilita mo yung ingon na ayaw ko tutula, dilita kayo na na. Kundi ang Ginoo kayo, kung nag-control sa akong kinabuhi, inisaya. No? Pagkasigundo sa prosa. No, mga pagpakita ka na lang kinabuhi, nagikan kayo sa Diyos, kinahanglan ang sakripisyo sa tanan na ito kinabuhi. Ikaduha, ang Diyos na naghatag sa tanan pinahanglan. Siya mo naghatag na ito, iyon na siya mo magsasaka. Ang Diyos mo ay ito magsasaka, ang balahan na sulatan na ito dibasa, nagpapatuod na ang Diyos na naadihan sa Genesis, hangtod diha sa Revelation. Para paggitan sa Old, hangtod sa New Testament. Maura na ni Yesu Cristo. Espiritu na sa Diyos na hindi magkita. Si Juan, nagdasangyaw, pinaaging yung masulat na siya, ang nagdasya, pinaaging ni Yesu Cristo, nagdasangkap sa magkatauhan, o ang magkatauhan na nawagan sa kailango, pagpag-ayos sa mga masakiton. Si Jesus ang naghatag niya ng tanong. Pagpagkaon sa mga limo. No? Usa na ka illustration na si Jesus Cristo usab. No? Diyos na ato ibay, mas magsasama. No? Paghatag ko, kagawasan sa klase-klase ng mga pagkabinilang ko, kung ilan ang paghatag ko kinabuhi mo ay pagtapusan. In effect, mga igsoon, ingon na ang Diyos pinagin ni Kristo, ako gituhan na siya usap, naghahatag ka na ito sa mga gitihanglan. Dili lang mga salapi, dili lang mga bahandi, kundi sa kanan na ania na ito, na bisan kinsa, dili maghatag nini. Sa mga planet ng hangin, tubig, kahaya, mahatag ba rin mo na? O mahimo ba rin mo na? Kung ihatag mo sa mga isitaw na dili, kana mo igasa sa Diyos. Naghatag ka na ito, ang magkahutay kita na ito sa unahan. Walay laing naghatag niya kung hindi ang Diyos naman. Kana mga salapin, bahandi, uban pa, bunga na kala sa akong pagpalikamot. Tungkol kinaangkon, kininato, pinaagis ako mga lihok. Apan kung wala ang hangin, wala ang tubig, wala ang kahayan, magkakita kahat-kitag sa lapit. Magkakita kahat-kitag mga pagkaon. Pawatuod na siya, mo yung nasangka sa unsa man atong kinahanglan.
Pasabot nga igsoon nga ang tanan nga ani makita nato nga dili kayang mabuhat sa usa ka tawo, mao kana ang kabuhatan sa Ginoo. Mao kana ang iyang sangka dinhi sa kalibutan ug himo kita ang kapasalamat niya. Mao nga kita gitahasan gitubianan nga moatiman sa tanang mga kabuhatan ni kalibutan. No, kita ang tawo kay iya matang gihimo gibutang niya ug kita mo yung matrahante ug siya kanunay nga uban kanato. Mao nga ako wala ang kasulatan sa John chapter 1 verse 3-4. Minsahe ka lang na kita nagasalig sa Diyos kung walang siya maghatag ka na ito sa akong mga kinahanglan ng mga adlaw, di kita magmalapuson sa akong kinabuhi. O di kita maghipusa inilagapit ang pagsimba. No? Ang Diyos kanunay ang uban kanato. Ikatulog, kung ang katapusan, ang Diyos mo ay ako manluwas. Kana, importante usap. Usap sa mga katuyuan niya sa upang Ebanghelyo mo. Karena Matthew, Mark, Luke, John. Ngayon, isulat ka na, ang maparaya sa kanila, ang Diyos na di makita sa mga mata sa tao, makita diha pinaano ni Jesucristo. Tara ang Diyos na di makita, diha ni Jesucristo, mo na siya, mo na ilihong sa walang Espiritu sa Diyos na di makita. No? Hinunong ko sa mga profesor sa doctrine, si Reverend Dr. Reverend Luperobe, nga ingon siya, Jesus is the perfect image of God. Na kung hindi makita, wala ay natin. Kung doon ay maingon ka ng panahon na ako mo ay Ginoo, I don't know kung sa akong mag-iwan. Kapag magkaroon, no? Kapag diha na si Kristo, wala na ilain ng perfect image sa akong Ginoo na hinihingan. No? Kung diha, ito, sulatan na sa Biblia, Genesis to Revelation, mapadayan diha na ang Diyos nagaluwas sa kanang kauhan pinaagi sa gugma. Nagaluwas ang Ginoo sa kanang kauhan pinaagi sa gugma. No? Mga si John, iya yung isulat sa iyang libro nga si Jesus mo'y gugma. No? Siya ang kahayag diha sa mangitnit na David o ang nangitnit dili kayo makabuntog ini. Mangitsoon na himo kitang luwas gumikan sa gugma sa Diyos o pinaagi sa walang Espiritu. Mamahimo kitang manasigon na mabuhat sa tanang gibuhat sa atong Ginoo pinaagi sa Kristo. Kaya pinaagi niya na ako ipadayag ang mensahe na ang Diyos usa ka manluluwas sa atong kinabuhi. Mo kini ang hinungdan nganong dili ka kita ang problema, dili ka kita magukol, dili ka kita mabuhat kung madautan ng mga binuhatan. Pero kinsa man wala problema. Kinsay wala nakabati kung mga pagkantos. Okay, taas ka mo. Wala. Wala. Ganun man. Tungkol kay Mayon Tala, tao ko na, hindi ka perfecto. No? Sakto na. Tungkol ka na sa gitawang sanctification. Meaning, process pamiling atong ginabuhan karon. Dili pa kita perfecto ang pagbinuhan sa pagkitaan sa musilan kada Merkules, Domingo, absent si bahan ba? Di na kayo ng membro ng perfecto na ka. Ano ba? Tungkol process mo ang simbahan para sa kanang mga magsasala, kita na ate, napila yung pastor, magsasala na Dili na yung magputan yung pagkatao. Kung dili, gitrain ini. No? Gitrain ang usa ng buhat. Aron matuluan ang tanan na iyan isipro makasasala ng tao. No? Wala yung ako ang butang sa una-una. Nagkita, ihon ng mga liwas, proseso ng mabuhat kita o mga maayong buhatan mo kisaguro kita maayo sa Ginoo mo na ginahanglan kita simbahan na kunyeta ginahanglan kita ng simba ginahanglan ng mapil kita sa pagbuhaton sa Iglesia sa kita kung saan ito tuyuan yung kinabuhi na tungkol kaya ako kinabuhi Kristohanon wala yung katapusan ginahanglan na padayon kita ni ini na pagtuko tungkol kay process mo
ug sa natumadto mamahimo kita ma-purify gikan sa pagpapasasala sa umalabot na adlaw kitagana sa Dios sumagat sa nato. No? Ang atong pagkaliluwas dili makita sa atong physical na pagkalawas, kundi makita kini sa atong mga actions, mga binuhatan. Kung maayo ang atong binuhatan, mamahimo pagkaliluwas na kita. Apan kung maayo pa kita ang mga binuhatan, pasabot mo wala pa kita maluwas. O nag-process pa kita sa atong pagturo. Mga nini ang Domingo sa Theological Sunday, no? Kapusang Domingo sa Kingdom Time, importante ka na ito, paghibalaan na ito, unsa ang Diyos anak na ito. Mga siya ako ang naghatag na ito sa kinabuhi, siya usap ang naghatag sa tanan na kung kinahanglan, siya usap, mga nagluwas ka na ito. Ang akong pagkila sa Diyos, hindi ka naiwan ko pa, no? Kung ang akong pagtuo kaniya, hindi sama sa utang, na makita, umahika, kundi anak kaya makita, inaagis sa mga buhay. As followers of Jesus Christ, we will serve God all our lives because that is God's purpose for us. Let us always remember that this life that we have today is not our own, but it belongs to God. Happy Theological Sunday. Amen.